Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi, kanatong tanano, kumusta? Adlaw dahil karong Lunes no, pizza 25 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. O karon no, ni ana sa laing sugilanon no, kung ako ang pasultiho no, sa dili pa dai. Shout out day ko sa tanan nga nagsunod aning trabaho no. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Mga ka-listeners, mga ka-followers no, salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon nga akong gipang-upload no nga gikan sa aming drama. Salamat kayo mga ka-followers no. Karon no, dito maglangan ang suwatan po karon no, pinadaha kini sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangan nga Imong. Sinuwat kanino ni Ray Arellano. Bahin kini sa iyang asawa no nga nausab ang batasan. Kaya kami siya sa abroad no si Imong nga paguli niya nausab ang batasan sa iyang asawa. Mga kalasuners ni ubani ko niyo na sa pagpaminaw sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Imong. Tungod sa tabang sa kong amigo naka-abroad yun ko. Kanya pag uli na ko, usab batasan ko asawa. Usab yun. Mutlang. Kung anong nausab ni siya no, unsa kay hinungdan, inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Wala ko'y paglaong, karong wala ka na, ning bukton ko. Asa ko pangitaan. Salamat kayo dong, bro. Salamat kayo. Yung musta niya kung nanik, ha? Katong yung... Nabaro? Nandik na baro. Itong mga manok niya, magbukog tig. Yung kamong musta ni Arnold Galiste nga imong... O si... Ako dyan lang rin galiste. Kumusta Yung kabrila di siya doon. Siya itong presidente si Juan Boy Prahinog. Okay, ikaw bahala dito. Kumusta ko lang tanan dito. Thank you kayo. Sige, sige. Kita na tabuhon. Oh. Balik niya. Balik-balik ito rin. Ha? Alis ko din kayo. Sige. Ato mong 16 years old kay gimingaw sa tuni mo. Ngayon. Napunaan ra ba to doon? Ganun rin ay. Sige. Okay kayo. Sige. Problema na. Ay. Salamat kay ni Ari gitaon ko migo Pedro taon. Kanta-kanta gitaon mig bulot-bulot nga kanta-kanta. Talag sa ra kini mga kanta mig bulot taon. Thank you kayo. Lord, salamat Lord. Mama Mary, salamat kayo. Yun na. Asan mo? Day! Mong! Ay, Day! Day, nga naman, ha? Si Tatay Pidot, ngita ni mo. Pare, alam diri, Day. Palausa lang diri. Huy, paminaw. Ano man? Ayaw sultihi si tatay ni mo ha. Nga mularga ka ha. Kay basig, dili ka tugtan anak. Imposible lang. Di tingali sa nga may tabo, Day. Basta lagi ayaw gisultihi lagi. Ingna lang ang imong trabaho adtos Bohol. Na kay trabaho unon didtos Bohol ha. Ako ray bahalang musulti og kanusa ka mo uli ha. Sige. Day. Tay, saag bang ka? Kayo. Mo ko mahinong daw no toyo kanimo anak. Sabi na, Tay? Na, kung mularga man gani ka, ayaw pasagdi mo asawa, ha? Monitorag yun na bisan og tuwa ka sa layo. Tay, naram ko sa buhol taon. At ko ni Paridodong Pintado, kantuya sa MRDP Entertainment Production ba? Ato na ko, narami trabaho din ha. Nami daghang mga project po dito. Madugay ani, anagi tingali. Dugay ko makaulit tingali ani, Tay, kay. Mada, sa ka buwan, kausa, okay na kayo, puli ko na. Iyo sa ganong buhol man. Na adi ay Jakarta sa buhol. Dibaw na si tatay na kumulan ka po Jakarta. Estoy, nahibaw kung usak ka tuig ang imong kontrata dito. Tay, kani talaga tayo, kitsa nagsulti ng taon na tayo, ha? Mularga ko Jakarta. Ay mahibong pa man ka. Nag-alirungan bantas mga marites din he. Mabatay. Mao nga ikaw, ayaw kumpiyansa ng imong asawa. Kabantay ka. Murag na usab na siya, no? Ha?
tay? Ay, kung ina nga kinabantayan sa iyang mga lihok. Kuan tay, kanang may nabantayan ko tay. Aber, sa may nabantayan. Sa una, maingon siya, pirmi na ko nga, iniguli na ko ba? Oh, unsa man ka, napas mo na ka. Karong dili na, maingon na siya tay, mukhaon na ka dong. Matug mi, sa una, mag-ilo may electric pan. Asa yun ibutang, ipabutang niya. Karon, ako na pirmi ibut pa tubang electric pan tay. Oh. Nya, di na gani yung palingo-lingo electric pan. Mao nang inikugma. Sus, utot lang lagi kita. Nakurag yung kausaban. Dako kay kausapan tayo. Bayo ka nakabantay ka. Ha? Tay. Ako ang pahimando ng kunimo, ha? Ayaw og kumpiyansa. Kanang tanan mong sweldo, ayaw ihurot og pada. Igo-igo alang ang imong ipada niya. Unya pagtikom. Para ining uli ni mo kung unsa man gani ang mahitabo, ha? Dili ka tantong alkanse. Ha? Kaya naman dito. Manikita kang alkansi? Alkansi ko sa aning sitwasyon na? Alkanse yun imong. Kay ikaw maoy naghago. Unya, ang uban, ha? Anay masawa, dawat naglimpyo. Inig-abot sa panahon nga wa na kay Jamo. Excuse me ka na lang. Manay ginaingon nga, sorry ka na lang. Mao nga yung ihurot og hatag imong sweldo. Pagtipig usab. O usap pa, akong ibihili ni mong pahimangto. Ayaw kayo palabi og salik sa imong asawa. Kaya nakita na ko, ha? Dili siya ba yung asawa? Tay Pidot. Nagalitan ko sulting tatay yun. Libo kong matuo ba ako? Pero sa tanaw na ko, bro, seryosog kay tatay misulti. Unya? Kanang dong, kung makalarga na ka ba, siguro in taon mi diri ha, kayang atong bahay, ato para ba ning ipausab. Unya daghan patag mga palitunon para sa atong bahay. Magpalit patag gas range, nga ilisan tanan, kanang butane ilisan tana. Kanang daghan pa kitag palitunon gyud. Kaning ilisa na to. Kining dili man siguro na delikado. Butane day. Dili man na delikado. Basta mag-amping lang ta. Dili na magkiat. Oo, sadhin noon. Di ba? Sige day. Tawag na to. Unsa man gusto kang masahian ta ka? Sure ka? Lagi. Bidiribi kay hiluton ko ng imong buko-buko. Naibaw ko nga hago kay kakaganina kay daghan kay kagilakaw. Kipasas. Kipasas? Kikiton tayo mo pasas. Yapag naman ka. Hiluton, di ka. Ako na yung kitkita. Sige. Ay, paluap ko sa akong papilis ko dahil. Unya, dong, kumpleto na, dong. Ako lang ginoo, kumpleto na taon. Mao ba? Wow. Wala makalarga na giday ka ani, dong. Puhon dahil. Hilutan ako. Tubang rin ako, ha? Dong, tempasa, dong. Kanang paminawas ako, dong. Inigunang sweldo ni mo ba? Paliton ta ng yuta nga naa sa atong kilid, ha? Para mudako ang atong bay. Ha? Anong sa taon niya? Ano taon ng istorya dahil? Porbida, mag-ihap naman kasi itlog. Ngawap ang taon ni Mapusa na pa. Ang taon ni sulubot sa mga unsa. Unsa? May na lang na. Kaya sa imong itlog akong pusoy, no? Unsa? Kinang akong asawa, maldita, gano'n na siya. Pero nakasabayan siya yung mayong buha taon. Pero karoon mo rin nakita na ko nga, medyo lupad ba gamay ang batasan? Pre. Pre. Ganyan, pre. Patos lang ako, pre, ha? Inig uli ni mo puhon-puhon. Taga ka patos. Yes! Para patustos, ha? Bati, pre. Pare mo ba ikaw pa? Ay gusto rin mo sa patos sa ingan, ha? Plus 1, plus 2. Pre, kaya laki imi, pre. Ano man? Ihatag pruswa. Huwag ito, oh. Ay, lang sapa, pre. Basi madong katawa. Itong mo galit na tagbaw, away. Kato lang ko, pre. Katong purus na pala pa. Basta pruswa og tuog, yun. Ikaw mo, sigal. Yaya mo, pre.
Tawag, kalimot to, pre. Ay, dumdumi taon ko, pirmi, pre. Kung tuwa na ka sa Jakarta. Murang ka Dimas, pre. Ha? Si Dimas, pre. Kato ba yun? Ginuuwi dumdumi ko kung atuwa ka na sa imong gingarian. Ikaw, dumdumi ko kung tuwa na ka Jakarta. Ura kang di makaon. Ay, naunsaw ka. Pagkakidort. Unya, pila may sugilanon, ang nakalargag yung ko. Nya, nabtan ko gusto tuig dito. Ug sa akong pagpauli, Dong, imong, ikaw nito, nauli na dahil ka. tay, mapay pagabot ako. O ba ko mo ka uli sa amo taon? Ha? Direra kong lahos, tay. Nga naman, nag-away mo si mong Adi, asawa. Gusto lang akong sorpresahon akong pinalanggang asawa, tay. Usay po itong Akong ipasabot. sako na kong sawa sa amo. Unya, kunuhay, ako lugoson. Sinay? Drama ra na, tay. Drama ra na. Mihapit lang ko din kay para ako sa nang ibili na akong mga butang uban ba. Kuauli niya na akong mabun. Okay ra ka? Sige, ikaw god, pero ois, siguro ka, ha? Siguro ka na ng imong pagkabuhaton. Oh. Marsin bayag masukuhin o na imong asawa Ay, di. kung ingno ni mo inanaon. Ay, di na may tabo tayo. Ako ray bahala, na. Nala, sige, kauno sa ngare. Pasensya na ganing akong sudan, ha? Marong yun ikaw ni. Usaon nga pobre man yung imong amahan. Ay, sos, forbida. Tatay sa doy. Ano na yung paborito na to? Ay, sa ginana. Paborito na ako sa una pa. Sa una raman to, karon kay kwartahan na good ka. Kay abroad na good ka pa rin nagikan. Forbida sa may sweldo dito tayo. Gubat pag yun dito. Huwag ikaw sa aba niya to, day. Ako rin hapon ni. Okay, kabila ka kay na ako'y gilain para ni mo. Ay, nanay ko daw ang sapatos para ni mo, day. Ha? Palitan tayo kang sapatos. Uy, salamat kayo, Sa anak. tatay, sanay salamat. May nukot sa... Nalala, sige. Unya na. O di siling kulikot, tiwas di hagkaon. Oh, tay. Usa man kang orasa mo ato sa inyo. Karong gabi itay, kanang tingkatuog na ba? Mao ba? Isyo sa klaruhan na. Basig magkagubot mo tungod lang ni Ana. Ay, di na may tabo. Hili kayo nag-surprise akong asawa. Mao nang ako siyang surpresahon karon. Nala, sige. Unsa man, adto na lang kamuhigda dito. Oo, tay. Ato lang. Unya, kini imo mga gamit. Ay, di nilang ugman na ako kaon, ha? Nala, sige. Ay, kay. Salamat, tay. Pagkumana mo istorya-istorya ang tatay Pindot, gabiin ha, may ato ko sa amo. Puwerte na kong amping adi kong matikdan. Ngit-ngit na ba taon kayong palibot. Sa pag-abot ako sa muha, mingaw na. Kunya, kay suwiton mo kus bahay na mo, kaya mo ang balay. Mga nakaablig yung kus pultahan ang nakasuod ko. Kunya, ako sa muha. Ari ko sluyo agi. Makabuot na yun akong pultahan sa lakas luyo. Ato ko sluyo agi. Diyan ako sa kusina. Karon, kuoto na akong trangkas pultahan. Okay. Uy, kabli pultas luyo. Lagi mo magpadrangkas tilma. Sabi ba na kumpiyansam kayo? Pero, sige lang. Mas mayuhin noon kaya kasuri ko dito. Ablihan ako balik ang pultahan kay murag nasiram din ako. Ablihan ako. Okay, ablihan. Karan, masod ako. Hinay lang ko, hinay lang. Ops, kinalan di makabantay still ma. Kulpaan niya sa aniyo niya malipay. Kay malugusan ako siya. Ganahan may lugos-lugos ni Biana. Yan na sa porto ay. Dara ko niya uwi ay. Uy. Ala. Abli man daw ang kwarto sa pultahan. Abli ang pultahan sa kwarto daan.
Mayo nun, makasura ko. Di siya kabantay. Musod ako. Magsinay lang yun ko. Diyan ako suot sa kwarto. Nara akong asawa. Natuog siya. Naghayang nga nagbila. Kuya, masudla ni Bakukang da eh. Pero, mayo noon. Hindi siya makailan ako. Kay, nabarbas bang ko. Akong bungot o bangas, gibarbasan ako. Mudayon mo sa hup-hup sa kong naon. Iyam na yung masimaso akong bangas. Hilim kay na siya bangas-bangas. Kay ganahan sa brut sa pabangas. Karon na. Upar ako rumpas naon. Palinay ko. Bilog siya. Bahala na. Turjakon ko ni. Ako, bitaw na yung asawa. Turjakon ko ni. Gimas niya ako now. Ginulinol. Pre, may balik na ka, pre. Mapagani ko kapanrapo ni Patong dayon ka. Lainan ni mo, pre, oy. Hyperbida. Lainan ni mo, pre. Nagsalig lang gid ka nga. Wa diri ang kumbana, ha. Sige na lang, oy. Paningkamot na lang diya, pre. Kaya gikapoy pa ko. Ikaw na lang diya, ha. Kapoy naman, patay na ko, ani, pre, oy. Adi ay, ha? Siyempre, pre sa mong mata, ha? Sikaw ang suga. Oh, tarawa. Nasigan ako suga. Ha? Dung imong ikaw ni! Ako tao ni! Ako ni! Ha? Ako ni! Dung imong... Oh, ano? Galhal ka lang da! Naabot na di ay kadung! Huwag mo ka magsabi, uy! Sos! Perbeda, ay nalang ko buang nga, Telma. Karoon nasakpan talaga ka. Bauday nga. O di ko magpadang kwarta ni mo, magload-load ka, di ba? Kay doon na rin kay kaubas niya baka ka. Karoon sa gamitan ni mo kwarta nga ako ipadani mo. Unsa ha? Wamang Doklong yung kawa, mawa ka karon. Unsa ba dito ipadani ko 20 mil kada buwan? Asan mo to? Unsa gipalit mo to, ha? kuan dong nagpalit ko para padako sa dugan. Usa? Para padako sa tutoy ba? Uya, midako na. Mura lang yapon nagpison. Mura nagyang pison. Wa pa, uy, sunod buwan pa. Hello, hello, Magsugod kumot-kumot, ani. Kumot. Ikaw ba? Basig ang imo may gipadako ni mo, ha? Basig igo lang ni ipandutpik ako, ha? Hindi sa dong, uy. Mugilok magyapon na siya dong. Mugilok, ha? Purbida, no? Mugilok. Purbida. Ay, kung istoryahe nga mugilok pa na, ha? Sadi ay mugilok. Wang! Dili niya na mo! Ay, nasuko ka? Karong sakpan kang kadhana ka. Mao din yung buhat din. Samtang to ako sa bron. Dili dong. Hawa na rason nga magpabilin pa kaning baya tilma. Busa karon lang layas na. Ha? Ugma, kuyong sa imong kumpare o baw. Dong, ayaw, ana, dong. Pasayluha lang ko ba? Wala ko pasaylo ikatag ni mo. Pahawa na din sa kumpare may layas na. Layas tilma. Sige, mulayas ko. Pero sa di pa ko mulayas, may hangyo lang ko. Usaw na. Imo na magdinig na sugdan, tiwasan na lang ni B. Pero gaba ni mo. Suluhan na niya. Giluod ako ni mo. Hala, pagduwa niya mo. Ay? Pa! Bida, no? Hinampa ka. Nalagpot gali akong pustiso. Ikay ni kaingon na ni Tilmaha ka. Nalagpot akong pustiso. Mo di Pa! pangag ka. Mao ni ang kong problema kay pagbalik na kus kong asawa. Baga kay naong inampak kay dako. Bisag gipalayas na may balik gyapon. Unsa man ako nasakpan gyud ako siya. Be. Ako lang kay mulayas din sa mo. Palihog tabagi ko ninyo be. Unsa man kung kamoy pasultihon. Imong May adlaw. Good morning, Ate Pres. Ba, good morning niyo diya. May adlaw
adlaw sa tanan. Dong Ray! Ariano, good morning! Good morning, dia. Dong Pedro, good morning, Dong! Good morning ni Amay Sibyal o labi ni Pedro Sibyal sa Bugho sa Pirando. Okay. Unya, good morning, Ate Jijen. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Good morning sa tanan. Kani palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy pirmi ang mga bata niya. Para sa mga dagko, palit sa buha Don Pepe Dark Chocolate. Unya, ugom-ugom mo sa Diamond Yema o BMA Special. Palit mo kay Crunchy Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, salamat kayo. Inya pasalamatan nato ang tanan natong mga suod nga mga amigo. Labi na gyud sa mga tao ni Ma'am Pepe Arcal ug ni Ma'am Nenen Moreno ug si Ricardo Moreno nga mao'y nagluto ron lang buntag sa iyo. Salamat kanyo diha. Unya sa tanang mga bata kinahanglan nga manginom gyud tag Don Pepe Tablia mga bata kay mo ni the best kay nato. Ugom tag OBM special ug Diamond Yema special. Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch mo na atong kanon. Happy gyud kay taana sama sa pag-adto sa Happy Mart. Walo na kulong tabunong kung maktan kay dunay mga barato kay sulbad ang krisis to duna pay duna sir as kilid sa Happy Mart maktan sa mga tao ni Kuya Nick Pipito. Good morning ni mo diha Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito og sa Bromits PS ni Jen. Good morning niyo diha ang kaning Bromits PH baon ni mo limpyo sa inyong panimay. Tawagan ninyo tay pa rin Bromits PH sa Facebook makita na ninyo diha. Tawagan ang number sa telepono nga ilang hiyata or cellphone nga karon din ha sa Facebook maunay tawagan ninyo. Nya salamat kayo sa tanan natong mga kaigsoon. Bilig yung mga tao ni Kapitan June Ramos, former Kapitan June Ramos karabuat siyang Miguel Fullar fertilizer. O sa ato ang mga akong amigo sa tagiya sa Bangisina o dishwashing liquid si Kuya Ricky Bangis Garing. O labi gyud sa Bien Aqua ni Pari Bino Badak. Good morning ni mo diha Pari Bine. O nga ato manager sa Bien Aqua si Kuya Joel Binsi, ang atong musical director ani ato ang drama. Salamat kayo. Nya Ate Pres. Okay, og ako sa pasalamatan gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Serpaniawan Herbal Capsule, Serpaniawan Herbal Capsule with garlic, Serpaniawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, ato nang imnan og Serpaniawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa mga pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Serpaniawan Herbal Capsule. Inagpaniuto ni mo gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Serpaniawan Herbal Capsule imong imnon unay ka magkaon sa mga paniudto. Mao gyapon sa imong pagpanihapon, inom na pudaan og usa ka kapsula sa Serpaniawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkahadlok. Tugod kayo na na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. O nya, pasalamatan sa nato. Ang tanong mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar Soriki Asnar Sorayon kang kay Ma'am Kasmer Araraw nga ilang gipainom ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Mao na iyang gipainom sa iyahang mga tao sa opisina o labi na gyud sa mga bisita diha ang said Panyawan Coffee Mix. Mao ilahang gigamit sa pagpainom sa ato ang mga bisita. Salamat kanyo diha, Vice. Salamat kayo, Sir Ryan Kangke. Unya sa tanan to mga igsuunan, kitang tanan na gitay pamaol, paduhot, para kits kalawasan, barikos, bins, katul-katul, kutos, kabata niya, ang kanindinggi, ilikay pagyuta, kung manghaplas ta sa said limit, well, maunay the best ka na itong ihaplas sa ato ang mga panuhot, sakit atong buko-buko, sakit atong dapi-dapi, bagtak na itong abikugan, haplas sa na to sa
said liniment oil nga tinuod mo tabang nato ang number 1 nga plus sa Kabisayan og Mindanao nga ana ra mapalit sa butika, di ba, David? Tinuod na sa butikar kita makapalit pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal niya makita tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa gitas butika, kay natas kabukiran, puyo niya. Di sa takasakay ang motor, kay wala kita yung motor. Kung natin cellphone, at turgid na maka-order sa Shopee. Shopee na lang kaya ito ba sa inyo, habam? Good morning, Philippines! Kumusta diya? Christian, Mary Jane, diya sa OPD. Ingon man sa Douglas Rinan, Julabel Avila, o ingon man sa unsay nga nini mo ang nag-graduate ma'am? Ingon siya ay Radiologic Technology. Kada bang tig-x-ray sa kuan, mga laboratory. Thank you. O usbon ko salamat kay sa ilang chapel president dito sa Eucalyptus, Kamparang, El Pardo, Buluhon, Nick Romagera, Barangay Taplin, Renier Romagera. O salamat sa pagpadayon ka ako sa panimayan ni mo dia, Lady Jean Aradelos, Sister Sara Sisuelos, o Brother Amado Sisuelos. Salamat sa paghatod ako dito sa Karsada. Naghuwat itong bus. Thank you. Isnien, CG, musta ka mo di ha? O kamuta na nga din ha. Pahibawal lang niya ko ha. Apan, sa dili pa ka mo magsugod sa inyong mga kalihukan. Wala may klase. Pero ang mga bata, sa'yo kay mga ligo. Kasi galit yung nga na yung mga apo diha, Sister Sarah. Maupat na nakabuok no tulo. Ayaw kalimot ha ato mga gagmay mga apo dahil ng pangaligo ni ang celebrity Kujik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Dili lang maalan sa mga bata, alang sa mga dagko. Alabi na kung ang ato mga panit, delikado kayo na atay mga dali kay mga atol, dali kay mga pugis-pugis, o doon na ba kay mga itom-itom, o doon na ba kay blackheads or whiteheads? Sa Celebrity Kujik Beauty Soap, adun na sa kini natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Sa Celebrity Kujik Beauty Soap, mga tana naman sa butika, ha? Kaya ang paggamit ni ini, sigurado magpabilin kitang batanon. Younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Mga tanan sa butika, para original lang imong mapalit, ha? Sa Celebrity Kujik Beauty Soap, ano na kinisilyo? Tatak said marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam. O sa atong mga kaigsuunan, kita nasayod mangyuta nga kining toxin, maugin mo daot sa cover o putos sa atong blood cells. Ang atong blood cells, importante kay tighatod sa oxygen, nutrients, tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot, ini sticky or mulapot ang atong dugo, mauni makaingon nga daghantang major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, ubang pagbalatian, constipated ka o ingon man ang ato ang kidney problem. Mara kinahanglan yung kamo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule kay ang G-Detox Plus Herbal Capsule usa ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy, tigwang tang sa balatian, puno sa nutrients nga may makapaligon sa atong vital organs. Aprobado ni sa FDA registration number FR 0715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa ato ang kalawasan nga mahinungdan sa atong balatian o karon ligon kanunay ang atong vital organs. Inom gyud ta matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining butang-tang sa tuksin sa ato ang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender dato kagadlawa. si Dodong Imong Ate Pres. Imong. Ang kanis Dodong Imong Ate Pres ni abroad siya niya koan ba. Ni abroad pag uli niya surprise niya yung asawa. Karon nang lain magsultihan iyang asawa Ate Pres. Unsa man? Kaya ang pag ay naanan ko ni ang iyang asawa nga agi siya barbas, kanang balbas, kanang bungot. O karon ang pag-abot niya gihinol-hinol iyang naong siyang asawa pero lain magsulat ikaw ha. Nibalik yun ay ka. Di yun, namarba siya doon kay bungutong. Oh, lagi. Amarba siya. Pag hinol siyang asawa, wa naman siya bungot siya ikaw ha. Amo na nibalik yun ay ka. Kapoy biya kay ko, pre.
Wala, oy. Unom karon ba ito yung gibuhat. Hala, no. Kagurabe. Grabe mo lang si GC Baril. GC Baril, kauno mong ginaniya ang asawa niya. Niya? Wala nga, purti laguta siya ba? Nakipalayas niya, di yung layas na pres mo. Nakingon siya, Doy? ako nablang kayo mo layas ani. Lagot ka siya, blagpod ko yung pustiso, tuwing tungo sa kalagot taon, naitilma taon. Yan sawa. Mao ni ako problema, di balik ya po ng kusaw, baga king naon. Sige pilayas na, bibalik yun. Saon min ako. Ako na lang kayo mo layas din sa mga. Paliw tabagi ko ni mo, unsay ang tumbahaton. Pelayasan na dong kay dili mo kay murag ako ana kanang murag unsa yung pangalan na murag gilabay kag unsa na Hugaw. lapok sa imuhang agtang na. Lapok sa mga agtang. Di man- Pero sa to pa, nakasaag yun. Basta si preso. Ni angkon man tanan pres na detalye. Na detalye man tanan. Di ay. Kumparin sa ikaw din, pre. Siya Dili mo siguro kumpare. Eh, kumpare, katong upaw. Oo, kumpare. Ini nga man siya, pre. Ikaw ni pre, anak mo lagi. Oo, kumpare tinod niya. Pre, ikaw Na pre, detalye. balik, pre, ka, pre, ka, Bay, maniyo lang diya, pre. Ako rin ba yung upaw ato? Nga nung inana kumpare man gyud ko ano, hindi rin ang kumpare, no? Bitaw no, ano ko na Nga nung preso? kumpare, kumari mo, may kabiton. Bitaw no, ano ka din na, kagado Lalag ginati, unta. pres. Kumari, Ha? kumpare, no? Murag ko ang tingali. Wala ko, Able. Murag ko ang tingali ito pres ba para maglikay tingali nga mauwawan. Maglikay ba nga mauwawan sa laing taon? Man kumpare kisel suod man daan. Sa bagay. Na may la-explicar. Tino, bitaw na. Mayo gani kay ang bana pag abutin ka Saudi, wa una siya mutingog dayon. So na detalye sa asawang ikaw di ini karon bago pa gani. Bago pagalikan nila. Kay mutingog og nagpaila pa dayon si Pidot. Maka... Dili siya makadetalye. Tama na. Ang Oo. sakya na tumao, dili ko. Dili, Ba- si Pindot yung ito papa, bam. Aw si Pedro. Imong. Si Mong. Basa. Ay, basa. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto 4. Mato padre. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Igo dito no? Okay. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya ilhon sa ubang tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Ang dalaygong kinaiya naghatag og panigignan aron sundon sa mga tao. Kung wala kini, pangitao nila kini. Mao kining kanunay nga labing maayong ganti nga maangkon sa usa ka tawo. Mao kini ang labing hamili sa tanang maayong hiyas nga mahuptan sa usa ka tawo. Maayong hiyas. Puro gyud igo niya. Igo taw. Kasingan sa tong sinder, ha? Si Imong. Imong usbo nato inyo kato mabasa sa kaalam ni Solomon Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 3 o padayon maka sa unahan. Manding insi kinis manding insi Gulyat maminaw na kay unsa ko asa kuno dapit nga kapitulo asang bersikulo. Aha. Si manding Ready insi si tatay si Mami Claudia. Oh, Basta si Pablo. Manding Insi is usa ka balikbayan gikan sa Italy. Pero ang iyang husband Gulyat nga foreigner, ganahan po yo anis Pilipinas. Ano ba? Ganahan sila din is atua kay Lima siguro bam no. di pong pasuban dito kuno gawan sa nasod Gulyat ikaidara na wa may muluto ni mo utang kamunggay. Ba na bitaw. Papuyon mga dito bahay nga Balay palaho o sa pahulayanan. home for the aged ring na ana no. Isa maghuwat sa usang bersikulo. And Sir Pidot no? Pidot. Imong. Adi Imong. Imong, Sir Imong. Pidot, amahan na. Okay. Nahitabo ni sa amo Ha? nga ang iyang asawa Usawa. ng laki. Anya. Puri asaway, dili man siya gwapa ang babae, pangagmanggani. Oh. Ang laki gwapo. Unya. Gingnas muslingan, ni patol, maganan niya nga, di mo na gwapa. Ano siya nga, pangwartam ni ako. Unya, madade nga di man gwapa siya. Tabunan na akong kalendaryo siya ron. Ay, gaw. Alam ko na babae, tabunan niya kalendaryo ni sa. Siya
Sharon, butangan yan, kalendaryo Sharon. Ang kalendaryo nga siya, ipatong ko na siya. Pati ang choice ay Sharon man. Hindi ko ng kalendaryo, isuod niya ng sako. Ipatong ko na siya. Kadagan pa rin trabaho, magulit pa kong kalendaryo, kadagan pa rin trabaho. Karon, pag abot sa bana nga mo, giuli to eh. Ha? Giuli ang iyang asawa eh. Giuli. Oh, giuli. Tay, nay, ako ni ulak, inyong anak. Giuli ko yung anak. Giuli gini eh. Nya? Sus. Nga, Oh, giuli, wana. nga mga anak ato, saan man, giuli apel. Usa pa may ilang anak. Yang usawa. Usa pa may ilang anak. Oh. Nakita tigtabo ng Sharon, asa naman to? Oh, ang katong laki nga kanang muadto sa iya no, ang silbi kabit atong babae nga. Asa ba? Naka-anak mi sila usa. Ha? Anak. Naka-anak sila usa. Nga. Ang katong bana nga gikas abroad, doon ay anak laan pod usa. Pag anak kog sa ikaduha, anak na atong lalaki nga kabit serbi. Giuli man niya, wala na siya pakialam. Mo ba? Doon, pero katong sa tabo sa amo nga lain. Classmate to na kong laki, uy. Classmate, maestra ang asawa. Nga anak sa may tabo. Pag abot sa bana na luobi kayo kato kong classmate kay kanang giatake na cardiac arrest namatay gud siya taon. Nang sa naturja ka rin. Dili paghibaw niya nga ang iyang asawa nagbisyo. Mo ba? Kani ambot lang og madawat gulyat. Madawat pa nimo Mr. Imong bayangan. Imong. Kanan yung balay duhan ay kwarto, ug walay kwarto. Tulo. Palitan na ila ang kwarto, di mo ginamulaya sa imong asawa. Sige papuy ana pero kanang magipon mog puyo, murag di na mo Kaila. murag din na mo kaila. Pwede magsamog pangaon. Pwede magsamog. Mura lang mo magsuo na. Ayaw na ng mga parting mga lawas nun kay gihugawan naman siya. Bitaw. Ako, makainom mo, kamang rabagi ko gyapon. Bahala na. Pabali ay nakalagom ka lang ka. Dili para dili kay Gulyat abinin mo ako on the air man tano. Ako bitaw ako ang boyfriend bitaw nga naminyo na. Unya ako mo lagi maayo mo relasyon nahimo naman lang kami karon nga murag family friend. Sport na. Kining ex na to no kung amigo pa tadi ko man bisugan ta relasyon masuod hinoon kay mo ana man hinoon ka kana mga bata nakapaniod to na usa man yung sudan dito. Murag ana bitaw. Karon. Nahitabo man gyud nga kanang naang ana pa nagkuan pa may anong butanga. Ingon siya nga ano man kay kaimot-imot ko. Mura na tak magsuon ay. Magundang te kay manlaba pa ko. Ana bitaw ana na lang sir. Kung dili gyud siya mohawa, papuya sa pikas kwarto, ikaw sa pikas kwarto. May tabog yapon na sila, Bam. Ha? May tabog yapon. Paminaw na kugulyat dili kay ang lalaki ko na mo patop sa kong mga amigong lalaki abot ka sa inyo kung mo dili na ganit sa di nagyod kung hugawan Oo na, mo dili. Basta di ni mo makita. Wa man ay tubo. Pero makita gali nimo maligo ang babae, magkuan niya ang lalaki way labi nang way kaipon way kuan. Nagikas gawas. Birahan gyapon eh. Nambuna na. Labi nang itagak-tagak ang tuwalya bab. Nya makitaan sa iyang bana nga kanakan gino so. Tuyo on gid fokus niya makita ang pin light. Ako na makita ang pin light ni. Birahan gid bab. Birahan gid bab. Birahan gid. Saon. Ako sa palungon ko bitaw da. Nihubag ang ingo. Salamat mo na ka telepono. Kung ako ang puzzle, tiho.